Agi sa atong suki nga nagapaminaw, matag buntag sa atong programa maayong pagpaminaw no sab nga kaninyong tanan. Kumusta man kamo diha mga kaigsuonan higala sa iyong nahimutangan karon? Ako nagmalipayon nga sa diin na kamo kanunay nagasuporta sa atong programa matag buntag. Kauban sa atong mga kahigalaan diha sa gawas sa nasod nga kanunay gyud nakamonitor usab kananto maayong gabi nga na kaninyo og maayong buntag sa Luzon, Visayas, Mindanao. Nining na sa kabuntagon ato yung pasalamatan ng Ginoo tungod sa iyang pag-amo magkanato nga bisan pa man sa kagabion maulan man o mainit maayo mang panahon o muingon ta nga dili maayong panahon sa gihapon ang Dios kanunay gayud nagaamo ma sa matag sa kanato. Well, nining matahom nga kabuntagon magigsunan sa di pa ta moadto sa unahan ato unang dapiton ang balang espiritu alang sa pag giha kanato nga sa din atong masabta ni ining tibok nga adlaw ang ang dagan sa kinabuhi nga sa din atong masugatan ni ining atong pagkinabuhi ni ining kalibutan na. Magampo ta mga kaigsuonan ug atong itugyan sa Ginoo ang tanan natong gikinahanglan, pagpasalamat og tanan gayod mga kaigsuon naghigala nga atong gi kinahanglan ining adlaw. Magampo ta igsoon. Amahan nga langit no ni ining takna sa kabuntagon na niya nausab kami nagaduol nagadangop nga na kanimo among gipasalamatan ang mga buta nga imong gihatag kanamo among nabaton among nadawat og labaw sa tanan sa kinabuhi hangtod ining takna. Niining orasa Ginoong Dios ikaw magagiha kanamo nga sa among pagpaminaw karon daghan kaming makatunan, daghan kaming masabtan ug among ma-apply sa among tag sa kinabuhi mapat namo sa uban labi na sa wala pa nasayod sa kamatuoran. Ginoong Dios ayaw kami pasagdan ining pandemya na panahon. Tatapa kami kanunay gikan sa mga kabataan hangtod kanamong hamtong nga sa diin kami makalahutay tanan sa among pagtuo pag-alaga diha kanimo hangtod gyud sa imong pagbalik aron unya sa imong pagpadayag walay usa kanamo mabili ni ining dunot nga kalibutan. Kami tanan makauban kanimo diya sa langit ng puloy-anan nga imong gibilin ug imong giandam alang kanamo. Salamat Ginoong Dios sa way puas nimo pag-amo malabi na pagtubag ni imong paghangyo nining takna. Kini among ginasalig gitugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Salamat mga kaigsuonan sa maanindot gayud nga takna nining adlaw nga sa diin medyo sanag-sanag na ang ato ang adlaw karon og pasalamatan nato mga igsuonan higala ang kanunay gayud nga nag-amuma kanato mao ang Ginoo nga bisan pa man sa atong pagka malapason pagka kaning mapatuyangon usahay apan sa Ginoo sa gihapon ang Ginoo gayud kanunay gayud nag-amuma kanatong tanan. Og nining takna mga kagalaan, i-share nako kaninyo ang atong tun-an ining takna mao kini ang usa ka mensahe nga angay ipahat gayud mga kaigsuonan og mga kahigalaan. Usa gyud ka mensahe nga takos ipahat ngadto sa tanang katawhan nining kalibutana. Tungod kay ang gusto sa Ginoo, ikaw ug ako, tanan kita mga luwas unya sa iyang pagbalik. Mao ni nga ang tulo ka mga anghel nga gikan sa langit mao ni gikinahanglan nga atong ipahat karon niining atong kapanahonan. Mao ni nagamensahe nga ikaw ug ako maandam sa iyang pagbalik. Apan sa di pata mo isgot niini mga igsuonan, maminaw na kita og usa ka awit igsuon aron sa ingon niana maandam usab ang atong mga hunahunag kasing-kasing sa pagpaminaw sa mga pulong sa Ginoo. Maminaw na ta og usa ka awit igsuon. Sa daghang mga adlaw nga nanglabay sa panahon sa pagkamatanon, daghang kahigayunan
Okay, atong pasalamatan mga kaigsunan ang maong mensahe sa awit. Naghulat siya kanimo ang atong Ginoo. Okay, ang atong Ginoo naghulat gayud nimo og kanako mga kaigsunan ug mga kagalaan. Atong tagan og pagtagad ang maong awit nga kining atong pagkinabuhi niining kalibutana, mapait man, malisod man, mahararuray man ang atong kinabuhi, ipaabot ta sa Ginoo. Ha? Balik ta sa Ginoo, sunod ta sa Ginoo, tubtob sa iyang pagbalik. So niining takna mga igsunan di na maglangan atong tagagpagtagad ang usa ka mensahe nga gikinahanglan gayong ipahat ngadto sa tanang mga tao sa tibuok nga kalibutan. So dinhi mga kaigsunan, ang pinadayag 14, mga bersikulo 6 hangtod sa 12, nagahulagway sa katapusang mensahe nga igamantala niini nga kalibutan sa dili pa ang ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus. So kita mga kahigalaan gipang tawag sa pagwali niini nga mensahe kay ang ikaduhang pagbalik haduol na, og kini mao ang atong presente nga kamatuoran mga kaigsuonan ug mga kahigalaan. Now, tun-an nato niining takna ang mga kahigalaan kini nga tagna sa katapusang kaadlawan nga nailhan ingon nga ang mensahe sa tulo ka mga manulunda. Dapat gini natong hinuktukan kining mensahe sa tulo ka manulunda kay mo ni pinaka-importante gayud sa tanan nga importante. Tungod kay og di ta makaandam niini, hindi ta makaandam niini, wa nagi gitawag tag second chance. Wala na second chance niining tulo ka manulunda nga mensahe mga kaigsuon higala. So niining takna ang presente nga kamatuoran kining tulo ka manulunda mao ni atong tagaag pagtagad niining atong karong pagtuki. Og atong tan-ahon niining pinadayag 14 mga bersikulo 6 hangtod sa 12 ang konteksto niini nga mensahe aron atong masayran ug unsa ang kamatuoran. Sa unang manulunda magigsuonan adunay duha ka mga puntos nga atong tagagpagtagad sa atong kinabuhi labi na sa atong pagsangyaw sa mayong balita. Una, ang walay katapusang maayong balita mao ni angay natong hinuktukan og ang mensahe niini kahadloki ang Ginoo. No? Hadlok sa Ginoo, mahadlok ta sa Ginoo, then ihatag nato ang himaya kay nganuman adunay paghukom ang Dios. Og ang ikaduhang manulunda mga kaigsunan ang mensahe niini ang katapusang tawag, meaning wa nay sunod pa kay nganuman katapusang tawag naman ni mga kaigsunan. Og ang ikatulong manulunda mao ang matuod nga pagsimba. So din hinato masuta mga kaigsunan ug unsaon nato pagkahadlok di as Ginoo nga unsaon usab nato nga mahimaya ang Ginoo aron ikaw ug ako dili unya makatagamtam niining paghukom sa Ginoo. Og usab atong matun-an dinhi mga igsuonan ang katapusang mensahe sa maayong balita. Katapusang tawag sa Ginoo alang nimo ug alang kanako. Og dinhi usab nato masinati ang matuod nga pagsimba sa atong Ginoo. Now dinhi mga igsuonan atong tagagpagtagad ang presente nga kamatuoran nga angay nato tagagpagtagad niining atong kapanahonan karon. Ug namoy balang kasulatan ikaduhang Pedro 1 bersikulo 12 matud pa dinhi sa balang kasulatan. Usa sa kanunay ako andam sa pagpahinumdom kaninyo niining mga butanga bisan pa nga nasayod na kamo niini o nalig-on na kamo sa kamatuoran nga inyong ginabatunan. Mga kaigsuonan higala, ang tao kita nga mga katawhan mga kaigsuonan wa ta naka-eskwela kung saon nga dili ta malimot. Bisan gani ang mga maestro nga may nagtudlo kanato nakalimot gani na sila. Naapon na sila nalimtan. Nagpasabot nga kitang tao mga kaigsuonan dili ta perfecto. Kay di man ta perfecto mauna nga magakalimuta. Og tungod kay kita malimtanon mga kaigsuonan naa usab pahinumdom. So kini pahinumdom alang nimo ug alang kanako. Sa tanan nga mga nagaminsay sa mayong balita, kapila na ni nasugatan nga mensahe apan gikinahanglan sa pagpahinumdom. Labi na kanato tanan mga kahigalaan. Now, nahibalo ang Dios
sa umalabot og may ginatawag nato mga kaigsuonan o mga kagalaan, may pag dumala sa kasaysayan. Siya makapadala og pinasahi nga mga mensahe alang sa tinuk nga mga gutlo diha sa kasaysayan sa tao. Kung imo kining pagtagad ang Isaias 46 bersikulo 10 ug Amos 3 bersikulo 7, mauni nagatuglo nimo og kanako. Kini nailhan ingon nga ang presenting kamatuoran, mga kaigsuonan ug mga kahikalaan. So, kining gutlo sa kasaysayan diya sa Isaias 46 bersikulo 10 ug Amos 3 bersikulo 7, mauni siya magagiha sa matag usa kanato alang sa pagsabot ni ining tanan. So adunay mga pangutana sa atong kinabuhi tingali. Unsa ang presente nga kamatuoran alang sa musunod nga katawhan dinhi mga kaigsuonan ug mga kahigalaan. Sinuwi kun inyo ning nasinati. Kini nga taho mga igsuonan pinani ka importante alang nimo ug alang kanako tungod adunay mga pahinumdom dinhi nga mahimo natong sumbanan. Sa panahon nila ni Noe, mauni ang gitawag og lunok kaniadto og daghan nga mga katawhan nga wala nangaluwas niini. Dili kay daghan kun dili almost gyud ang mga tao ni adtong unang panahon sa kapanahon ni Noe. San kang pila ka katuigan si Noe sa iyang pagkinabuhi, nga subay sa kamatuoran mga igsuonan 120 ka mga katuigan ang edad ni Noe na kaniadto. Dugay ng panahon apan ng mga tao mga kaigsuonan higala wa gyud naminaw. So kining 3 angels message karon nga atong nadunggan usa pud ni kapahinumdom. Basig di ta makahinumdom niini, makalimot ta maparyas pud ta nila ni Noe sa una. Kaduha si Jeremias mga kaigsuonan. Ang pagtugyan sa Babylonia aron mabuhi. Mauni ang mga pamaagi kaniadto nga sa diin naatay mga sumbanan. Mauna nga sa atong kapanahonan karon og di pagyud ta maluwas sa pagbalik sa Ginoo, sala na gyud nato. Kay naa natay mga guidelines sa atong pagkinabuhi sa atong pagsunod sa Ginoo. Si Juan, Il Bautista, pag-andam sa dalan alang sa Mesiyas sa unang kapanahonan nila. Mga kaigsuonan usa pud ni kapahinumdom nga sa diin sa atong kapanahonan karon naapoy mga katawhan nga nagapahinumdom kanato aron sa pag-andam sa atong kinabuhi unya sa pagbalik sa Ginoo. Si Pedro, ang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Ato ning tagaan og pagtagad mintras buhi pa kita mga kaigsuonan ug mga kaigalaan. Now, sa dihang si Pedro nagpahat sa iyang presenting kamatuoran, siya usab nagpadasig sa iyang tigpalamati sa pagtuon kanunay sa kamatuoran nga gipadayag ng daan diya sa ikaduhang Pedro 1 bersikulo 16 hangtod 21. Now, ang pinadayag sa Dios nagauswag dili magkasumpaki. Mauni ang bala ang kasulatan mga kaigsuonan higala. Ang atong hunahuna ug pagsabot maoy nagkasinumpaki diya sa balang kasulatan. Parehas anang og mutuo ta nga si Ginoong Hesus taho ra gyud dili siya Dios, magkasinumpaki gid nang mga pulong diya sa balang kasulatan. Pero tuohan nato nga 100% Dios ang atong gialagaran nga mao si Kristo. Unya 100% nga siya tao, kaning mga pulong niya sa balang kasulatan di ni magkasumpaki. Okay? Mao ni mga kaigalaan, muna ang pagtuon sa balang kasulatan gikinahanglan ang pagsabot. O kining atong masabtan gikinahanglan usab pagpahinumdom. Kay og di nato mahinumduman, mao ni magdala kanato og dili maayo sa atong pagkinabuhi nining kalibutan. Now, ang konteksto sa mensahe mga kaigalaan gikinahanglan nga atong subayon aron sa ingon ni ana, di ta magduda. Di ta magduda. Diya sa Apokalipsis or Revelation 14 bersikulo 1, matod pa dinhi. Unya mitan-aw ako og ani karon diha sa bukid sa Sion, nagtindog ang kordero og uban kaniya ang usa ka gatos og kap-atan og 4,000 ka tawo nga nanagbaton sa iyang ngalan ug sa ngalan sa iyang amahan.
nga nasulat diha sa ilang mga agtang. Mao ni ang konteksto mga kaigsuonan ug mga kahigalaan sa atong ginatun-an karon. Ha? Ato ning dugangan pagyud aron atong masabtan. Now, diha sa pinadayag ang Kordero nga mao si Ginoong Hesus nakita tadlas sa kasaysayan sa iglesia. Mao ni ang pagpahinumdom sa matag usa kanato usab karon ang magutlo sa dili pa ang iyang pagbalik mapadayag og kita gipadasigan mga kaigsuonan sa pagtutok ni ana nga panghitabo mobalik ako sa madali. Mao ni ang gisulat diha sa Apokalipsis ug pinadayag og sa atong umalabot nga kinabuhi. Ikaw ako man kaigsuonag kahigalaan nagkinahanglan sa umalabot nga kinabuhi nga wa nay pagkadulot. Di ba? So ang kapitulo 13 mga kahigalaan nagahulagway sa katapusan krisis. Karon mga kaigsuonan, krisis na kayo. Unya ang kapitulo 14 nagapa ila-ila sa katapusan pagtawag og sa mga sangputanan niini. Basahan lang ninyo ang chapter 14 sa pinadayag or Apokalipsis. Kay maugayod ni gikinahanglan nga atong masabtan nganuman kay mao ni katapusang pagtawag nimo og kanako. Okay, muning ato ning gitagan og pagtagad og ato ning gitun-an karon. Now, una mga kahigalaan sa mga bersikulo 1 hangtod sa 5 ang mga tigdala sa katapusang tawag. Mao ning ato gayong himamaton ang konteksto niini aron atong masabtan ug unsa ning kapitulo 14 kay ug di ni nato tagaag pagtagad ang konteksto niini di man ni nato masabtan. Okay, ikaduha ang mensahe sa katapusang tawag. Mao ni ang gipahinumdom sa matag usa kanato magigsuonan. Ikatulo ang sangputanan sa pagdawat sa tawag. Okay? Og mudawatan ining tawag naa gyud nay samputanan. Okay? So ato nirong tagaan og bili kining atong natun-an og unsa gayud ang kamatuoran nga angay gayud natong i-apply sa atong kinabuhi ang sangputanan sa pagsalikway sa tawag. Ikaapat. Mao ni ang pahinumdom mga bersikulo 17 hangtod sa 20. Kung imo ning basahon mao ni ang unod mga kaigsuonan. Ang anihon diya sa Mateo 24 bersikulo 14. Ang anihon nagarepresentar sa pagtubos sa matarong. Mao ni siya ang ani og mga ubas nagarepresentar sa kamatayon sa mga dili matarong. Ang duruha mga kahigalaan mahitabo diha sa ikaduhang pagbalik human iwali ang katapusang mensahe diha sa Mateo 24 bersikulo 14. Unsay mensahe sa 24 bersikulo 14? Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og isangyaw ninyo ang maayong balita. Ug sa diha na maabot na ni unsa man moabot na ang katapusan. Mao ni ang ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus. So atong tagaag pagtagad mga kaigsuonang higala ang anihon nagrepresentar sa pagtubos sa matarong. Ang pag-ani og mga ubas nagarepresentar sa kamatayon sa mga dili matarong. Mao ni hinukto kanato kining duha mga kagalaan mahitabo diha sa ikaduhang pagbalik. Mao ni atong hinuktokan kay base unya di ta maapil unya sa pagbalik sa Ginoo, di ta maapil ba sa pag-uban kaniya nga iuban ta niya wa gyud tay paglaom sa atong pagkinabuhi ining kalibutan nga moingon ta nga muuban ta. So ang walay katapusang maayong balita ato ning hisgutan mga kaigsuonan dinhi sa pinadayag 14 bersikulo 6 padayon ta. Mao ni walay katapusang maayong balita nga ato ning ipahat bisan pa sa atong mga anak, bisan pa sa atong mga apo. Di pa mo balik ang Ginoo. Ato gyud ning ipahat aron nga sila na po'y magmensahe sa dihang mamatay na punta. Okay? Now, dinhi mga kagalaan matud pa. Ug nakita ko ang laing manulunda nga naglupad sa taliwala sa kalangitan ug kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita aron imantala ngadto sa mga nanagpuyo sa yuta sa tanang kanasuran ug kabanayan ug pinulungan ug katawan. Mga kaigsuonan, di ni kay tumo-tumo lang ato
nga igawali sa tibok kalibutan kundi naa gyud sa balaang kasulatan nga ipaminsahi gayud sa tanan nga mga katawhan. Ug kini ingon pa sa balaang kasulatan katapusang maayong balita. Ha? Sa tanang nagpuyo sa yuta, bisan gani ang mga hayop kay nagpuyo man ining kalibutan. Uy, tinato minsayan. Apan ang gipakamatyan, hinumduman nato, dili hayop ang gipakamatyan ni Ginoong Hesus, kun dili ang mga katawhan. So ikaw ug ako mo'y gipakamatyan si Ginoo. Muni atong tagaan ug pagtagad nga kining tulo ka manulunda gimensahe kini aron nga ikaw ug ako kitang tanang mga tao mga luwas unya sa pagbalik sa atong Ginoo. Okay? Dili lang ni sa isa ka relihiyon, tanan nga mga relihiyon, mga kaigsuon nagigala. Tanang mga katawhan. Kaya ang relihiyon di makaluwas. Okay? Si Ginoong Hesus ray magaluwas kanato mo ng atong tagagpagtagad mintras buhi pa kita mga kaigsuonan. Hinuktukan na gud nato kining mga pahinumdom karon aron ato usab masuta og unsa ang atong moon mintras nagpaabot pa kita sa atong Ginoo nga manluluwas. Now, ang presente nga kamatuoran nga kinahanglan igawali sa katapusang panahon adunay mga tino nga termino. Apan ang punuan nga patukuranan niini mao ang walay katapusang maayong balita. Siyempre diha gyud ta sa maayong balita mga gisuonan mag-unsa man magpanukad pareha sa atong pagtuo gikinahanglan na agin sa balang kasulatan. Tanan nato nga gitawag nato og doktrina. Actually walay doktrina ang religion. Ug maghimo na gani ta og ato nga pagtulunan ug atong ipahat wa na di sa Biblia muna nay unsa man di na gyud na kamatuoran. Ato na nang kamatuoran. Di na kamatuoran sa Ginoo pero gikan sa balang kasulatan magigsuonan. Mao ni kamatuoran. Okay? So, ato lagi ning hinuktukan mga kaigsuonan kay ang Dios naghigugma nimo og kanako. Ang maayong balita nga kinahanglan iwali nato mao ang maayong balita sa grasya sa Dios. Sa grasya sa Dios. Igsog higala ang iyang sakripisyo, ang iyang malalangon og makatubos nga gahom, ang iyang kapasayloan, ang iyang gahom sa pahimo kanatong mga mananaog, ang iyang walay kinutubang gugma maoy nagagiha kanato, mao ni gitawag og grasya sa Dios alang sa matag usa kanato. Pero dili ni nagpasabot og nagrasyahan ta, magpaabot na lang ta mga igsuonan, di na ta mo trabaho. Kay ang balang kasulatan ang pagtuo nga way buhat patay. Mauna nga mga lagad ta sa Ginoo aron sa pagbuhat. Kay ang pagtuo nato sa Ginoo nga siya magadluwas, unya di na ta bubuhat, wa gihapoy pulos. Mao ni hinuktukan nato og naluwas na gani ta mga igsuonan sa grasya sa Ginoo. First baya ni natong paglinuwas kining gigrasyahan ta sa grasya sa Ginoo. Mao ni una nato nga pagkaluwas. Ikaduhang pagluwas mga kaigsuonan kaning hukman na ta. Naamay paghukom di agud sa pinadayag. Naay paghukom. Mauna nga asa man ta hukman? Di ba sa atong mga binuhatan? Dito man sa Sion sa atong mga binuhatan mauna nga kita karon mga kaigsuonan bubuhat gyud ta. Kay hukman ta mga kaigsuonan bisan og nagrasyahan ta. Sa pakamatay ni Ginoong Hesus nagrasyahan ta pero gikinahanglan tang musunod ta sa iyang grasya. Kaning iyang mga kasuguan sa Ginoo, grasya ni nimo og kanako. Gigrasyahan ni. Pero ato ning tagaag pagtagad nga kining grasya nga gihatag sa atong Ginoo ato baning dawaton. Kining pagdawat naton gikinahanglan nga og atong masabtan mutuman ta kay grasya man ni. Mao na nibitaw giingon sa uban nga og gigrasyahan na daw magbinuotan. Kay magbinuotan man ka unsaon man nimo paghimo og magbinuotan ka, di ba na kay gibasihan aron magbinuotan ka. Okay? So higala gigsuon hinuktokan nato kini mintras buhi pa ta atong ihatpahat ni sa tanang mga katawhan. Ang matag usa mga kaigalaan kinahanglan magdawat niini nga mensahe bisan unsa pay ilang nasod, tribo, kahimtang, pagtuo o kahimtang sa syudad, ang matag usa kinahanglan mamati mahitungod sa maayong balita ug magbaton sa higayon sa pagdawat ni Hesus ingon nga ilang personal nga manluluwas kitang tanan
higayon ni nato karon sa pagdawat sa kamatuoran nga si Ginoong Hesus maoy bugto nga manluluwas nato. Wa nay lain. Ha? Dili kay ato ta sa relihiyon, ang relihiyon di makaluwas nato. Pero nganong mo pasakop ta sa relihiyon mga kaigsuonan? Ha? Anong mo pasakop ta sa relihiyon? Kay ang Ginoo ug imong sabton na siya'y kulungan, ang kulungan og imong sabton kanang sa Juan 10 bersikulo 16. Ha? Ug imo nang sabton ang kulungan relihiyon na. Pundok na siya mga kaigsuonan. Pero atong susigon kining mga pundok na atong aniban mga kaigsuonan nga kana gayong iya ni Ginoong Hesus. Ha? Dili lang sa usa ka aspeto. Ha? Kundi sa tanan nga aspeto iya gayon ni Ginoong Hesus. Kay usa ra ka aspeto mga kaigsuonan. Ang balang kasulatan Santiago 2 bersikulo 10, makalapas ka og isa, malinapason ka sa tanan. Useless. Muna nga ato ning hinuktukan mga kaigsuonan mintras buhay pa kita. Kining mensahe sa tulo ka manununda pinagyud ni ka importante kay mao ni katapusang tawag nimo og kanako. Di gyud ni siya kay bakat-bakat lang mga kaigsuonan og mga kaigalaan. Now, matud pa dinhi. Kahadlok, himaya, paghukom og paglalang. Mao ni atong hinuktukan mga kaigsuonan og mga kaigalaan. Dinhi sa pinadayag 14 bersikulo 7. Umani una nga manulunda nagmensahe kanato. Una pa lang manulunda magigsunan mura og kanang okay na ta. Wa patat na human pero murag murag mga kigsunan mag-andam na ta. Okay? Now ni mga kaigalaan matud pa. Og sa makusog nga tingog siya nag-ingon, kahadlokin ninyo ang Dios og kaniya ihatag ninyo ang himaya kay mahiabot na o nahiabot na ang takna sa iyang paghukom og simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit og sa yuta, sa dagat og sa mga tuburan sa tubig. Mga kaigsuon higala, daghan kaayong matun-an nato ining teksto ha. Gipahinumduman lang yun kita niini nga mahadlok ta sa Dios og ihatag nato kaniya ang himaya. Saan man nato paghatag og himaya mga kaigsuonan? Kaning nahadlok ta bitaw sa Ginoo, musunod gyud ta niya. No? Para sa gunang mahadlok ta sa atong amahan, inahan. Ug sa isugo, mutuman ta. O man ang Ginoo. Ipahinumduman ta, kahadlokin ninyo ang Dios og kaniya ihatag ninyo ang himaya aron siya malipay. No? Sa may paglipay ana nga ang tanang bawal mo may ato ang gusto. Malipay ba ang Dios niya na? Dili gyud. No? Kaya niabot na matud pa ang takna sa paghukom. Mga kaigsuonan, gikan sa 1844 diha nagsugod nga ikaw ug ako gihukman sa Ginoo. Meaning diha nagsugod gitali ang atong mga pangalan. Gitali didto og kita ba nakasala, kita ba naghimog maayo hangtod ni sa pagbalik sa Ginoo. O nga pagbalik sa Ginoo kay naa di ang ang last nga paghukom, mao man itawag sa last nga paghukom mga kaigsuonan nimo og kanako. Mao ni nga magmatngon gyud ta. Patngon gyud ta. Og matud pa dinhi mga kaigsuonan, simbahan ninyo siya. Sugo ba yan ni? Kanang moingon ta na grasya di na ta mo to magsugo. Sugo ni og simbahan ninyo siya. Nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa tuburan sa tubig. Pagkaanindota kining pahinumdom mga kaigalaan sa balaang kasulatan. Now, ang mensahe sa unang manulunda mao kahadlok o pagtahod sa Dios diha sa tanan binuhatan. Paghatag kaniya sa himaya pinaagi nga siya unahon sa tanan natong paghunahuna og pagbuhat. Mao na ang balang kasulatan diha sa Mateo 3 size ba na? Size 33. Seek ye first the kingdom of God in its righteousness, and all these things shall be added unto you. Muni katapusang mensahe mga kaigalaan niya sa pinadayag nga atong masayran ang tulo ka manulunda. Sa unang manulunda pa lang murag okay na ta. Ang Ecclesiastes 12 bersikulo 3 ang tun sa 14, pagbantay nga kita pagahukman. Busa kinahanglan kita magtuman sa iyang mga sugo. Kay diya sa Ecclesiastes 12 bersikulo 13 ang tanan nadungog na nato. Nadungog na. Pinaagi usab ni ining tulo ka manulunda. Kadloki ang Dios og magbantay ka sa iyang mga sugo kay kini
mao'y tibuok katungdanan sa tao. Tibuok katungdanan sa tao sa Ecclesiastes 12 bersikulo 13. Mao ni ato ang part bilang nagsunod sa Ginoo. Tibuok ha, tibuok katungdanan sa tao. Muna nga di gyud ni siya bakak-bakak ning atong gitun-an mga kagalaan. No? Simbaha ang Dios ingon nga magbubuhat. Tahuron ang ikaupat nga sugo. Pananglit ang igpapahulay sa Exodus 20 bersikulo 8 bersikulo 8 ngadto sa 11. Kaning bersikulo ha mga igsuonan. Maura ni teksto nga imong makit-an diya sa Biblia nga nagpahinumdom nimo og kanako. Remember, inyo gani ning pangitaon diya from Genesis to Revelation. Maulang ni siya sugo si Ginoo nga nagpahinumdom. Remember. Niyag ato ning walaon. Wa ta. Og ato ning hinuktukan magigsuonan. Tatak ni sa Ginoo naa kay marka niini sa Ginoo. Selyo sa Ginoo. Pag-abot sa Ginoo iya gyud ka sa Ginoo. Ug matatakan ta niini, masilyuhan ta niini kaning gipatawag remember kay timaan man ni nimo og sa Ginoo. Nako nimo og sa Ginoo. Timaan ni nato tanan mo ning hinuktukan nato. Ang unang manulunda daghan kayong minsay alang nimo og alang kanako. No? So adunay usa ka kalambigitan tali sa pagsimba sa Dios, pagtuman niya og ang paghukom. Ang pagtuman maoy usa ka resulta sa usa ka makalwas nga relasyon kang Hesus. Tinuod ba yan? Ang pagtuman maoy usa ka resulta sa usa ka makalwas nga relasyon kang Ginoong Hesus. Giluwas ka sa grasya unya di na noon ka mosunod naon sana. Di ba dako nga kasinungalingan kata. Ni giluwas na hinuon ka di na noon ka motuo. Di ba? Ana lang na magigsunan. Matod pa dinhi lamang ang iyang pagkamatarong igo na kaayo sa pagtindog diha sa paghukom. Kita hilwas diha sa iyang pagkamatarong. Okay? Mga gisuon kay ug nagsunod ta sa Ginoo, ang Ginoo matarong so kita matarong pud ta. Isip lang kung di ta mosunod kaniya. Kay siya matarong, di ta mosunod kaniya, nagpasabot di ta matarong. Ang katapusang tawag niya sa Pinadayag 14 bersikulo 8. Padayon ta. Matod pa dinhi. Og misunod ang laing manulunda ang ikaduha nga nag-ingon. Nagunob na ang bantugang Babilonia ang babahi nga mao ang nagapainom sa tanang kanasuran sa bino sa iyang kahugaw o mahugaw kaulag. Tanan mga kaigsuonan nga kaning di maayo niining kalibutan na mao kining minsay sa ikaduhang manulunda. Og daghanang mga katawhan nagainom niini og inay gani mga kaigsuonan di na mo talikod niini kay ni ganahan na. Di na mo sunod sa Ginoo kay ni ganahan na mga kaigsuonan. Pero ato lang ning hinuktukan ang pagpahinumdom sa balang kasulatan kay may kamatuoran ato ning ipahatod sa ngadto sa uban wala pa nasayod sa kamatuoran igsuon higala. Now sa libro sa Pinadayag ang Babilonia nagkahulugan alang sa usa ka ginatawag nato mga kaigsuon higala nga mini nga relihiyon nga gisukad diha sa mga buhat sa taho. Binuhat og taho nga mga tradisyon ug mga mini nga doktrina. Ang kining libro mga kaigsuon sa Pinadayag kaning gitawag og Babilonia. Muna bitaw nga og imo ning hinuktukan tawgon kang Babilonia ug ikaw nakasabot, kita nakasabot, di gyud maayo kay dautan ni. Nagkahulugan alang sa usa ka mini nga relihiyon, mini nga propeta, tanan nga mini mga gisuonan, mini nga doktrina labaw sa tanan kining tradisyon nga gisasunod nga maumay na mat-anak ko, maupoy akong pakamatyan. Mao ni gitawag og Babilonia. So kining Babilonia mga gigsuonan dinhi bantugang Babilonia. Mga kaigalan pero dinhi sa balang kasulatan nagunob na meaning na perdi na ni. Kanos amo ni na perdi mga gigsuonan ug imong tagagpagtagad ang maayong balita. Minsay sa maayong balita. Sa pagpakamatay ni Ginoong Hesus, tanan daog ni Ginoong Hesus. Yan ang ipakamatyan.
mubitaw na nga sa iyang pagkabanhaw magigisuunan kita tanan nangalipay. Si Satanas nalipay sa dihang namatay si Ginoong Hesus apan sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus unsa man nagmugot siya. Nagmugot siya og atong nasayran nga nadaog si Ginoong Hesus. So kita iyan Ginoong Hesus daog ta sa mga yawa. Daog ta ni ining Babilonia. Now, ang Babilonia ang nakasagol sa mga kamatuoran nga gitudlo ni Hesus uban sa mga doktrina o mga panghuna-huna nga gibuhat sa mga tao ni Satanas o ni Satanas ang matagbutang gisagol-sagol diha sa Babilonia. Mao ni karon sa atong kapanahunan nga ang gitawag og Babilonia di na nimo mailhan kay mogamit po og Biblia, mogamit po balaang kasulatan. Pero atong hinuktukan nga naa na sa balaang kasulatan. No? So di na nimo ba masabtan ang atong kinabuhi karon. Kay musuot naman pod og pangsuot nga iya sa Ginoo. Apan mao lagi na mga kagalaan kaning gitawag og pike. Okay? So bulaan sa Tagalog pa. Okay? So hinuktukan nato kini mga igsuonan kay niini nga pangatarungan ang Dios nagatawag ni adtong mga nahigugma kang Hesus og nanagdawat kaniya ingon nga ilang manuluwas sa pagpahalayo niini nga kalibog. Nanong ato ning giton-an karon mga igsuonan. Tungod kay gusto sa Dios nga ikaw ako nga nahigugma magasunod gyud ta kaniya. Sa atong pagsunod mga kagalaan, pabilin ta niya. Di na ta magbalik-balik pa, di na ta maglingi-lingi pa. Padayon sa pagsunod mga kaigsuonan ug mga kagalaan. Ang pinadayag Google og duha ka tibuok nga kapitulo, ang 17 ug 18. Mahitungod mga kaigsuonan sa hagba nga mao ang Babilonia. Busa ang tawag sa pagawas kaniya importante kaayo. Mga kaigsuon higala og naata karon diya sa gitawag og Babilonia. Kining gitawag og Babilonia mini nga pagtulunan, mini nga doktrina, tradisyon ang gisunod. Gawas ta diha, sunod ta sa Ginoo. Ngano man, di magyud na makaluwas nato. Moingon ta usahay nga nanghukom na mga pastor, naghukom naman ning ang mga katawhanan ni mga kaigsuonan wa ta naghukom, nagpahinumdum ta sumala sa balang kasulatan. Kung imong basahan ang balang kasulatan, ang balaang kasulatan maoy mohukom nato. Kaya nga naman ang balang kasulatan pulong sa Ginoo ug ang pulong Dios sumala pa sa Juan. No? Mabitaw na mga kaigsuonan ug mga kagalaan nga ato ning tagaan og pagtagad sa atong kinabuhi. Mintras buhi pa kita. So dinhi kita sa matuod nga pagsimba. Kay gikinahanglan kini mga kaigsuonan gigala ato ra barong pagsimba na ay gitawag nga tradisyon, na ay gisulat og tawo, na ay doktrina sa tawo niya mo gisunod hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Unya atong padayonon hangtod sa pagbalik sa Ginoo, wa tagyoy kalwasan ini. Kaning kalwasan bang adto tag langit. Igsip sa gipangluwas ta tungod sa atong mga sala niining kalibutan sa pagpakamatay ni Jesus Christ, nahabalik na kita sa Ginoo. Tanan kita nahibalik na sa atong Ginoo sa pagpakamatay ni Ginoong Hesus. Sa pagpapako niya sa krus sa Kalbaryo, nahibalik ta. Galing kay ang yawa naghimo pug pamaagi nga di ta makapadayon. Mao na nga atong ginahimo karon, bisag nabalik na ta, iya ra gyapon sa kalibutan. Dinhi sa pinadayag ato sig mga bersikulo 9 hangtod sa 10 matud pa dinhi mga igsunan. Og misunod ang laing manulunda ang ikatulo nga nag-ingon sa makusog nga tingog, kung adunay mosimba sa mapintas nga mananap sa iyang larawan ug marka sa iyang agtang o sa iyang kamot, siya usab magainom sa bino sa kapungot sa Dios. Mga igsunan, kaning marka sa mapintas nga mananap nga dinhi sa agtang mao kani naana sa atong huna-huna ba. Halimbawa sa pagsimba man ni ang katulong manulunda magigsunan. Halimbawa ang atong pagsimba Domingo. Adto na natatak na gina sa atong una-una nga Domingo. Karon og ang atong marka diha Sabado, ang atong huna-huna Sabado na gyud na. Moingon ta happy Sunday, happy Sabbath, mga kaigsuonan, mo na itatak. Sa kamot kining atong ginahimo. Og nagahimo ta, og natatak na gani ni sa atong agtang ang atong ginahimo, nagsunod na sa atong ginahimo. Nagsunod na sa atong binuhatan.
Mga kaigsoon nagigala, mao ba ni sentro nganong nabuhi ta alang sa pagsimba sa Ginoo dili pagsimba sa mapintas nga mananap. Okay? Ato ning hinuktokan mga kaigsoon nagigala tungod kay ang atong panahon duol na gyud mo balik sa Ginoong Hesus. Ha? Duol na gyud mo balik sa Ginoong Hesus mga kaigsuonan. Di na matabang kining pandemya sa atong kapanahonan. No? Ang mensahe sa tulo ka mga manulunda nagauswag makausa ang maayong balita gikawali na sa tibuok kalibutan. Ang mensahe gipalapad uban sa usa ka tawag sa pagbiya sa mga libog nga doktrina sa gitawag nato og Babilonia. Sa ganitong Babilonia, mga mini nga propeta, mini nga pagtulunan, nagsunod sa tradisyon mao ni siya Babilonia. Okay? So, igsuog higala ayaw kalimot niining atong ginatun-an karon. Kay importante ni og mahimo inyo ning i-share, inyo ning i-like, inyo ning i-subscribe sa atong mga kigsuon nagigala aron kini mahimo nga kita tanan maandam sa pagbalik sa Ginoo. Ang reaksyon ni adtong mga mensahia gipakita diha sa pinadayag 13 mga bersikulo 15 hangtod sa 18. O man ni ang mapintas nga mananap ang igsuonan, ang mananap nga mapintas kinsa kabahin og ulo sa Babilonia. Okay? Nagpahamtang sa iyang patik ang Dios nagabutang sa iyang patik sa iyang katawhan. Kung ang Dios nagbutang og patik sa iyang katawhan, ang Babilonia usab, ang mananap usab, Satanas nagbutang usab patik sa iyang mga katawhan usab. Kining sa pinadayag 13 bersikulo 18 na usab diha ang marka sa mapintas nga mananap. Tulo ka size ang marka diha kung imong basahon. Ang gigamit diha magigsunan he og kita naka-eskwela sa English basta he gani his lalaki gyud na og her she babae na siya ang gigamit diha she gigamit diha he his mauna nga atong masuta nga lalaki kanang diha sa pinadayag nga gisulat mapintas nga mananap. Ang marka sa mapintas nga mananap nga mao ang 666. Og kini mga kigsuon nagigala kinahanglan nga ato ning tagaan og pagtagad mintras buhi pa kita. Ngadto sa uban ato ning ipahat mga kigsuon nagigala. Ang ikatulong mensahe may kalambigitan sa pagsimba. Simba ang magbubuhat sa adlaw nga iyang gipili. Mga kigsuonan, budlay mangod og magpili-pili lang tag-adlaw nga ato ang tagaan bang pagtagad nga himuon natong balaan. Budlay nganuman kay ang Dios ug unsa ang naisulat iya sa Ginoo sa iyang kaman sa Ginoo di na gina niya mausab. Unyag atong usbon wa tay mahimo mga kigsuonan. Wa gid tay mahimo sa pagbalik sa Ginoo. Isalikway matud pa dinhi ang pagpahulay sa ginatawag nga Domingo. Ato ginang isalikway mga kigsuonan. Kay nganuman diya sa balang kasulatan ang gitawag remember ang Sabado diha sa ikapitong adlaw. Di mo gina nimo malalis. Diya sa New Testament 8 ka teksto ang nagpahinumdom diha sa balang kasulatan nga Domingo, pero imong masuta diha nga di na sila niadto sa simbahan ba? Wala. Asa man niadto? Sa sementeryo. Nganuman diadto nila si Ginoong Hesus. Okay? Sa 14 kapitulo 12 mo ni gipahinumdom kanato. Og ayaw matud pa dinhi simbaha ang mananap nga mapintas pinaagi sa pagsalikway sa mga sugo sa Dios aron sa paglikay sa giandam nga silot. So higala. Ipahinumduman ta niini aron malikayan nato ang silot sa Ginoo niya sa iyang pagbalik. Ipahinumduman tang tanan mga igsuonan. Kinahanglan kita maghimo og atong kaugalingong desisyon. Magdesisyon man ta. Kay gitagaan man ta og unsa man, freedom of choice. Di sa atong kaluwasan, dili ang Dios magdesisyon kundi ikaw ug ako. Parehas gud ining maayong panglawas. Og desisyon nato nga mamaayo atong lawas, tanang bawal gid na. Isulod nato sa atong kaugalingon. Og gusto gid nato, choice nato nga maluwas ta. Adto gid ta sa Ginoo. Di gid ta sa mapintas nga mananap, di gid ta ni adtong Babilonia.
Mao ni mga kaigsuonan muna nga kinahanglan kita maghimo og atong kaugalingong desisyon. Ang atong desisyon mga kaigsuonan pagdawat lang ug pagsalikway mao ra na siya. Dawaton nato ang Ginoo, isalikway pa nato ang Ginoo. Muna hinuktokan nato ang atong inadlaw nga mga pagpili muuli sa atong desisyon ni anang gutloa sa katapusan ng mga panahon sa gitawag nga paghukom. Og nagdesisyon parehas gud nila ni Ibag ni Adan. Nagdesisyon man silang si Iba, nagdesisyon man nga mukaon, lantawaon sa resulta. No? Naminaw pa sa ginatawag og bitin. Sa ato karong panahon mga kaigsuonan, ang gitawag usab og yawa, og diablo, og satanas mga kaigsuonan. Parehas lang pud nato. Nagpahimo nga tao. Nagpahimo pong pastor. Pastor. Dili pastor mga kaigsuonan. Unya mo ni gitawag og bulaan. Ngano man kay ang gitudlo, naghimo og sariling doktrina o gitudlo sa mga katawhan ni pinagayod ka murag di gyud maayo. Og sa diya pa sa balang kasulatan blasphemy sa atubangan sa Ginoo. Okay? Now, padayon ta magigsunan, gamay na lang gyud. Gamay na lang gyud ning atong tagagpagtagad. Last na lang gyud ni magigsunan atong hinuktokan kining pahinumdom. Usa ka mensahe nga takos ipat ang ulong sa balaang kasulatan. Kining mensahe sa tulo ka manulunda magigsunan importante gyud ni natong hinuktokan gyud nato. Atong natun-an ang presente nga kamatuoran, atong natun-an ang konstekto sa mensahe. I hope nga atong nasabtan. Ang unang manulunda nga gimensahe atong natun-an, nga walay katapusang maayong balita. Mao ni ang kamatuoran. Unya kadlo ka nato ang Ginoo, ihatag nato ang himaya kay nganuman adunay paghukom ang Dios. Ug ang ikaduhang manulunda magigsunan ang katapusang tawag. Meaning wa nay sunod katapusang tawag na ni. Ato ning natun-an magigsuunan bag-o pa lamang nga katulong manulunda matuod nga pagsimba. O magpili ta. Pilian nato pagsimba ba ni kining atong pagkinabuhi mga kaigsuonan nganong nagkinabuhi ta aron sa pagsimba sa Ginoo. Okay? Og nagsimba ta sa Ginoo, wa gyud mga problema. Pero mga kuan man ta, mga kaning disindan sa una nato nga ginikanan muna nga kita karon di na gyud ta makahimo gyud pag-perfect sa atong kinabuhi. Kay ngano man mao na magyud ni ang atong nature. Mao na magyud ni ang ato ang ability ni ining kalibutan. Apan ang kalipay lang nato kay ang Ginoo naghatag og higayon nga ikaw ug ako makauban kaniya sa iyang pagbalik. Ining mga mensahe karon nga atong natun-an mao ni last nga mensahe diya sa balang kasulatan ug imong tagagpagtagad ang mensahe gayon nga last alang nimo ug alang kanako kining tulo ka manulunda nga makita nato sa pinadayag 14. Okay? So igsoog higala wa naman tay igo pang oras ni ining atong panagtuon karon. Aduna koy hatag kaninyo mga igsoon nga pahinumdom nga sa diin kining atong mensahe usa lamang kini ka pahinumdom sa matag usa kanato. Nya di ra pud ta masuko, di ra pud ta kanang matak-an sa pagpaminaw, sa pag-like o sa pag-subscribe niining atong mensahe tungod kay kini mga kagalaan. Ako di man ko kaluwas ninyo, kamo po di mo kaluwas nako. Ang mensaheng atong magatuan nga kamatuoran muni maghatag kanatong pagkamatarong. Unsa diha mamatarong ta? Sigurado dalon taon niya sa pagbalik sa Ginoo. Mga kigsunan magampo ta alang sa pag tapos nining atong programa, magampo ta mga kigsunan. Amahan nga langit nun, among gikalipay ang pahinumdom sa tulo ka manulunda nga imong ininsahin ining tagna sa kabuntagon. Kabay nga kami tanan na kasabot niini, tag-amo pod ning mapat nga sa uban wala pa nasayod sa kamatuoran. Tabanga kami Ginoong Dios sa among pamilya, sa among kaila, among mga silingan sa pag-andam unya sa ikaduha nimong pagbalik. Aron sa ingon ni ana, kami tanan magmalipayon. Tabanga kami sa among pagkinabuhi, Ginoong Dios. Kay ni adin hinalusad ang yawa nga puno sa kalagot sa imong katawhan o kami ang imong katawhan ang iyang sentro gayud nga iyang dalon usab sa impierno apan kami naghangyo kanimo nga tabangan nimo kami nga dili kami madala ni ining kalibutan bisan pa man moabot ang kamatayon. Ginoong Dios, kami nagapasalamat kanimo sa imong pagkamaayo
og sa imong mga promiso, ang imong promise nga dili gayud nimo kami biyaan ni pasagdan labaw sa tanan imo kaming tubagon kung kami magapangayo maghangyo diha kanimo. Kami nagalaom na kining tanan among mabatnan pinaagi lamang sa pangalan ni Ginoong Hesus mo'y among bugtong manluluwas. Amen. Igsong higala ni atong oras di nang gid matugot ang inyong ubos ug suod nga higala Pastor Danilo Susano magaingon na lamang kaninyo nga samtang aduna pa kitay kinabuhi, aduna pa kitay paglaom. Ang Dios magapanalangin maayong buntag kanatong tanan.